Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo maana kanimo. Manausap kanimo. Tinutlogi ka sa balaang ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaato sa amahan, kundi moad kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kamo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Makagagahom mga amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa imong kinaadman, imong kaming gihatagan o gahom sa paghimo ug maayong ug maanindot nga mga butang. Nangamuyo kami nga ang tanan mogamit niining mga motor mo biyahe nga malinawon diha sa ilang pagbiyahe itugot nga sa kanunay ilang mabati nga si Kristo nagauban kanila kinsa nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Driver, Madi. kamot. Kamot mo. Kamot. Kamot lang kin. Dili lang kin. Kamot na. Kalinaw pod. Duha ka kamot. Kisa min ingon beto to pandaron. Sa mga palaron na. Kapag ako, ipandar nila. Ang Ginoo mogiya unta sa inyong mga biyahe aron mopanaw kamo diha sa kalinaw ug sa umaabot modangat sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Ug manalangin unta kaninyo ang makatagahon nga Dios Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Congratulations.